Mga igsoon mayong adlaw sa tanan. Kini nga akong gigunitan karon usa ni siya ka musical instrument, gitawag ni siya og harp or alpa. Ako na siyang suwayan o kablit, no. Actually first time nako nga gamit ining maong klase sa instrument. Unya ako ni siyang patugtugon kay Pasko man ron, so manaygon ko. Unya mga igsoon, Merry Christmas para ni ninyo.